Chance na namo karon kay wala nang bana. Agay! Di na. Mapris! Otong! Dali na, imukbang na nato. Agay! Mapriso ka! Gutom na man kay na. Mangita tag kanang makaunta. Mangita tag pamaagi nga makakaunta. Ako naman. Uy, bros, lami gid kini ba? Ang bros oh. Lami kini ba? Lami, dito sa ko sa amigo ka na ko stress iya. Amping dia basta na ibay balbal. Agay! Amata di amping eh. Oh, teka lang nga pag-amping. Wow. Na, bata sa ako. Ah, sige, maglaglag sad ko dani. Ay, nako magsuri-suri sa kubi para matsadahan sa akong anak. Mga bibi oh, tsadok kay bibi. Lami. Lami iya kayang tiyan oh, dagan kig sulot ang kuan na babata. Upa, Pag-amping ha. akong amiga si Andrea. Uy, Andrea, naalagi ka. Kuyog-kuyog ta, asa di ka padulong. Ay, ilaglaag na ako niya kung anak ba. Kuyog ka ta. Ta, sige. Na, bibi, oh. Ati Andrea ni... Ikaw pa ko, eh. Oh. Uy, pagkalamit ba kayo? Uy, anak, pag-abas. Daw, binsa ni minabati nimo sa kong anak. Gwapa siya. Ang asawa, ay. Ay, una mo may kadare. Ay, uno, ako din gisurusuri akong anak ba. Bakit sa manam ko yung gay? Ah, ako ni amiga, si Andrea ba? Chloe, ikaw sa naman ka kay natay istoryahan. Ah, miga. Awa sa daw kada ni miga. Lahat mo nayok pa na naman ang amiga ba? What? Lagi, oy. Tanan na nang buot mo. Hawid niya sa kamot. Bro, magain yung kaniaw. Ano man na siya wakwak? What? Uy, sakit ako tiyan. Magmanganak na ko. Ah, lagi to, balbal lagi to. Dali, at dalo tayo sa ospital. Agay! Ay, Uy, oh, gagawas na ang bata oh. Tara sa ato ang ato. Ingko diya, ingko. Ingko diya. Kas, ang mananabang kay Marag sakit ka lagi ng tanog bayo. Oh, ikaw, pagdali. Dok, pwede na maduan si Chloe Dok kay mag anak ko na siya. Agay! Sarang. Sige, kalma lang. Utong. Utong. Tulakas ako kay magbayad akong tambal sa mga sa bata. Sige, pagbalik din nak. Make sure nga piliun nimo kay kanang tambal sa bata. Sige, ikaw. Kalma. Uba. Chance na namo karon kay wala nang bana. Agay! Di na. Di na. Utong. Para kauno na to ni dali na. Dali na imukbang na nato. Agay! Dok, okay na si Chloe? Unsa ang anak niya, babae o lalaki? Oh, tanawa dito ko. Agay! Map! Pasulan niyo itong mga barbara ron. Patyan ka daw. Asa ang anak? Bae laki. Ikaw sa wakwak. What? Ha? Basta sa ganit, pamatyan ko to. Pamangganit ko. Wakwak ka to. Salbayas kito ah. Hoy, hindi pa diyak naman ka mga salbayas kaya mga wakwak mo.